36 anyos lalaki patay human gikatahong nangulata sa kapolis didto sa Kandalawan sa Talisay kagahapon sapon. Atong siren pinaagi sa live update ni Luan Mirondina. May Nahimong dugoon ang fiesta kagahapon sa Kandulawan, Dakbayan sa Talisay. Human gikatahong usa sa mga mulupyo dinhi ang nahubog, nangulata ug namusil. Diin usa siya mga nakaengkwentro, usa ka pulis. Patay nang nadangat sa Tambalanan ang 36 anyos nga si Nonito Fantunyal. Kinihuman mahiagom og samad pinusilan sa ulo ug lawas. So there are only 2 points of entry, one on the head and one on the body, pero yung sa body superficial lang. So ang namatyan ra niya kanang pusil sa ulo. Yun lang. Kay naigo ang utok. Base sa investigasyon sa Talisay City Police, nga gitabangan og kulata ni Fantunyal og mga kaubanan ang 28 anyos nga si Dindo Soterol. Nasaksihan kini ni Maria Rowena Labado, 34 anyos, ug midagan paingon sa panimay ni PO1 Jake Bacalso aron magpatabang. Gingong nagpaila pa ngadto kang Fantunyal si Bacalso nga usa siya ka pulis. Apan wa siya panumbalingan ni ini, inay gisagpa niya ang babaeng nagpalaban sa pulis o gikuptan sa liog dayon tukmod. Giswayan pagpakalma ni PO1 Bacalso si Fantunyal, apan inay mo kalma, gisukmang niini ang tuong mata sa pulis ug mibunot sa armas nga iyang gitakin. May na lang kay nakapanalipod si PO1 Bacalso sa usa sa mga kauban ni Fantunyal ug mibaws og pusil. Ang hepe sa Talisay City Police nagdumili pagluwat og pamahayag kabahin sa investigasyon tungod kay gitugyan na nila kini ngadto sa Cebu City Police diin mahasakop si PO1 Bacalso. Samtang gikustodiya na usab sa Talisay City Police si PO1 Bacalso kinsa gipaubos sa paraffin test ug ang iyang armas gipaubos na sa ballistic exam. Giswayan sa GMA News pagkuha ang habig sa banayng Fantunyal apan mihangyo kining respetuhon lang una ang ilang pagbangutan. Muluwat ra unya sila og pamahayag kun mapahiluna na ang ilang igsuon. Bab sa atong nasayran kini si PO1 Jake Bacalso sa kini kasakop sa Cebu City Police Office ubos sa City Mobile Force Company og kaghapong adlaw off duty kini siya og nataymingan lang nga usa sa iyaha mga silingan ang miadto silang panimay og nagpakitabang. Atong giswayan pagkuha ang habig unta ni ining maong pulis bab apan matod sa Talisay City Police nga ang tanang mga pangutana kabahin sa mga insidente nga naglambigit sa mga pulis, especially kini mga ingon ani nga incidents adto na lang nila itugyan ngadto sa regional director. Og so far Bob mao nang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob. Thank you so much, Mai, sa imong live report.